Ano? Bay, may awal window, may kam lang mo ba? Awa ba ya? Oh, mari siya pina. Oh. Tarawa babi. Luindo babi, may kam lang ngoy babi. Pado ni bambu. Oh, tarawa oh. Maya mo lang ngoy bata oh. Oh. Mana siya? Wala na. Tarawa. Apa di iro? Ay, kusukin mo kapakapa, mabasa ni cellphone mo. Oh. Uyaw na pakita. Uyaw bata. Oh, ay pag diri panuk mo na ko diri kay ma. Ayo daw di bang. Matumba ta, mabasa ni cellphone na bang kana. Oh. Sayangan mo ba? Oh, tarawa. Oh. May kim lakka, may kim langoy sa tarawa. No. Oh. Yataw sayangan mo ba? Oh. Ano siya? Mana mo gili last liguan karon babi? Happy ta sa may manguli. Oh, na. Taro Archie, taro. Oh. Pinalangoy mo pinaw sa kamot ba? Oh. Awa babi. Dako. Oh, uli ang kadako. Babi. Gusto ka UFC? Tara, UFC ah. UFC wrestling sa ilaw sa tubig ka na. Oh, kaya mula kusugan mo kapkapa si Kuan Marino. Ako bang. Oh, 1 minute po, tiga. Hindi ka diri bay. Tabay. Tabay na pisang. Tapos na ako na butterfly. Ngawan mo ba? Wala, window ba ya? Kaya tama ko kapil na ligo ba kay nag-video ko ba, bad-chat kay ko. Pero kuya kay mislahid ko diri mabasa ni patay cellphone. Marino. Oh, ay takag pa do, ha, sig kana ko diri sud. Pas. Dalawa tubig babi. Patanaw stick, please. Asa na wa man. Adi mabuta layo kayo. Mao ni diri babi. Bas tako. Ya gamar na yung bus. Diri bay bus bato. Ang bus nara dito. Tuyom. Tamo dito. Ma'am, unsa kayo dito? Lapaw na ko wa. Dili. Dili lang. Nagdango kayo. La. Tanawa Archie, layo na kayo Archie. Tanawa. Buci. Tanawa, akong bijuhan ang coral sa naslaw. Cik, ato bijuhan ang coral cik, naslaw cik. Loh, oh, kusog kayo makapakapas ah. Unsay da? Disabled person. Ano? Boy. Dako ba sa penyapon. Kaya talingawan nila bay. Pero, kaya pag tagbaw mo gid kay napako diri, hapit ang mukawas. hindi ka nagagawa ng kilom. Luwal window. Sorry ari mo rin, muli na ra bataog mo. Bay. Niro. Pagkas bilya na. Uli na mi bay. Uli na mi bay. Si tabay Bombay. Sana. Ha? Bye-bye. Lulub.